When I was about to sleep this afternoon, no, lipay kaayo ko because my schedule is from 6 o'clock to 3 o'clock. No, and finally, I was about to sleep. But the parish secretary called me up na wala day pari nga mumisa dinhi. Kunya nagduha-duha ko ug ako'y mumisa, no, kay maulaw ko kay malate na, no, nadako na mga siguro mga about 15 minutes, no, maulaw ko. And then when I was about to approach the sacristy, naghinay-hinay kog tan-aw. Pagtan-aw nako, wala pa man day magsugod ang misa. Ko, "Ay, salamat, wa pa day ko malate, pwede ra ko magmisa." Anyway, my dear friends, no, the compassion of Jesus is expressed by his proclamation of the gospel and also cure of every disease and illness. And even expulsion of demons. In the gospel, we see that Jesus is always available to others. Is always available to others, especially those who are in need. That's the reason why maulaw ko nga dili mo misa. No, because this is what we are going to follow Jesus Christ. And then, dili ta mo sunod kung unsay ang example. And very gospel today, he always make himself available to others. And he is ready to do good to others. And he is proclaiming the arrival of God's kingdom. He makes the substantial or palpable to the people, to the miracles, healing the sick, exorcism. In other words, he announces the kingdom of heaven and makes it real to the people around him. No, kanang ma-feel gyud nato ang presensya sa Ginoo. Mao na nga he always make himself available to others bisag wala siya'y tulog-tulog. Mao na nga challenge ko sa atong gospel karon. No? Emotionally, spiritually matured kaayo ang Ginoo. He's a person has a ability to empathize, to compassionate, and to give himself to others. Mao na nga naluoy kay sa siya mga disciples. But the Pharisees are there to criticize him, contradict against him, and even question his words and condemn his words. They even accused him, no, some part of the gospel, that he is drives out demons by the prince of demons. And in spite of the indifference and bitter accusation of the Pharisees, Jesus continues his saving works. He fulfills the Father's will. He is not discouraged or frustrated in doing good, even if people contradict him, even people criticize him, ostracizing his actions. I would like you to reflect this part of the action of Jesus, that despite and in spite of everything what we experience, bad experience we have, bad people around us, we should continue doing good works for the sake of the kingdom of God, because the kingdom of God is at hand. The partial reaction, no, kita, for example, naa gani mangdaot nato, musaway nato, our always reaction is that mubalos pud ta. No? Kung naay magmarites nimo, mubalos pud ka pagkamarites. No? Kung naay mangaway nimo, balos pud kag away. But we are Catholic Christians. We are bound to follow Christ. Unya, mo claim ta that we are Catholic Christians, unya, dili ta makahimo sa gibuhat ni Kristo in a very simple thing. Simple ra gyud kaayo. Despite and in spite of everything, bisan pag ang tao mo ostracize nato, ang mga tao mo critics nato, mo against nato, but our mission as a Catholic Christians, like Jesus, we continue doing good works. We continue bring the love of God to the whole world. This is our mission as a Catholic Christians. Dili nang mubalos ta, dili nang mangaway pud ta. Asa raman atong pagka-Kristiyano di ana? No? Mao bitaw na nga, for example, no, kung naay mga tao nga selfish kayo, for example, no, kanang for example sa project sa simbahan, no? Unya when we give something for the church, no, we donate big or small, no? And then we always say, "That's mine. Ako na, ako ng altar, ako ng liborto, ako ng gate," no, ana ta. No, kami nagpahimo ana. Daghan kayo mga tao ana sa simbahan. No, bisag asa nga simbahan. Kay ang mentality nato wrong, atong mentality, no? Kanang nagtuo tag ato. Everything here in the church, in the parish, tanan, it is the mission of Jesus, not ours. We are just a participants of this mission. We give our contribution, we give our share for the missions of Christ to continue doing good works. Mao na nga dili ta moangkon nga ako na. This is the mission of Christ. And as a followers of Christ, as a Catholic Christians, this is our duty to continue the works of Jesus. No? The projects, doing good works, loving each other, these are things. Mao na ato ang sundon. Mao bitaw na nga sa kapari, gi-correct ang mga mentality kay moana man ang ubang tawo. "Father, gi ang inyuhang halad amo nang gibutang sa inyuhang box." Ingon ang pari, "No. That's very wrong words. Dili na among halad, ato ng halad." No? "Father, ang inyong simento nga imong gipangayo, tuwa na dito sa likod." Yung pare, "Dili. Dili na among simento, ato ng simento," because we are all participants to continue the mission of Jesus, doing good works, loving each other, no? Especially the projects, for example. These are parts of, no, doing good works. Yan ang pari. Anya na ang secretary, "Oh, mali diay na, Father, no? Oh, mali. Nay, mga halad, Father, daghan kayo mga lechon og mga prutas. Inyuhan ni Father." "Dili na amo, ato ng tanan." Lipay kayo. So, happy ta because this is not ours, but atong tanan. Dili lang amua, atong tanan. And then one time, nag-meeting ang PPC meeting, no, kay secretary man lagi ni report o sa mga kuan. Unya, during the meeting, na late ang secretary. Unya, pagka late niya, no, nana sa middle of the part of the meeting, ningon ang pare, "Uy, sister, nganong na late man ka? Hapit na mo man ang meeting, mao pa'y pag-abot nimo." Ningon ang secretary, "Father, ang atong anak tuwa sa hospital, gihatod pa nako. Atong anak, Padre. Ato man." Anyway, my dear friends, no, as we participate the mission of Christ, doing good works, mao nato ang i-focus, no? I-focus nato na bisag unsay mahitabo, bisan pag you cannot avoid people along the way, no? Because a lot of people nowadays would always criticize us. Musaway, no? People would always contradict our ideas, contradict our planning. No, naa gyud na, di gyud na siya mawala. But our mission is to continue doing good works like Jesus did in our gospel today. No, nga wa gyud siya nagpadala ining mga butanga. No, anyway, no, we cannot please everyone. But let us always remember, hard work for the mission of God is necessary. Opposition is reality. We cannot please everyone anyway, but we must have faith and master of the harvest. Kay wala kayo ang mga harvester karon, no? Ningon ang Ginoo in our gospel today, no, the harvest, no, are few. The harvest is abundant, but no, the master or the harvesters are few. Gamay ra kaayo. Mao na nga kitang tanan unta in our little own ways we participate, we give something, little or big, no matter, not does not matter anymore, but what matters is that. we always participate to continue the mission of Jesus, like when He called His 12 disciples in our gospel today, to continue His works here on earth. Let us not give up reliving God's works, even if people question our motives and intentions, or maybe people doubt our capacities. Let us continue be a laborers for the harvest now and always, even without cost or even without reward or recognition. But surely God will give us a reward of eternal life in heaven. Please all stand.